Usa-usa nga gideliver sa mga eskwelahan sa Tagum City, Davao del Norte ang mga set sa garbage bins. Nakabutang kini sa rack o gimarkahan aron matun-an ang waste segregation sa mga learners sa matag eskwelahan. Ang mga impormasyon sa paglabay sa basura nakasulat ng daan sa tarpaulin o gipaskil sa rack isip giya sa mga bata. Gidonar kini sa Hexat Mining Corporation. Ang mga eskwelahan sa benepisyaryo sa garbage bins gilangkuban sa Magugpo Pilot Central Elementary School, Magugpo Pilot Imelda Elementary School, Bisayan Village Central Elementary School, Pagsabangan Elementary School, Laureta Elementary School, Laureta National High School, La Filipina National High School ug Tagum City Comprehensive National High School. Nagpasalamat ang Tagum City Environment and Natural Resources Office sa gidonar ng mga basurahan nga makatabang sa pagmintenar sa kahinlo sa matag campus. Mismong taga-sentro ang naghatod sa mga bins ngadto sa mga tunghaan. Nalipay mga principal ug staff sa matag eskwelahan nga benepisyaryo sa gihatag nga basurahan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.